Usa ka drug den nga tapad sabay sa gipatay nga drug personality nga si Jeffrey Jaguar Diaz sa sitio San Pedro, Dulho, Fatima, Cebu City, girunda sa mga sakop sa PDEA 7. Pito ang nadakpan. Ani ang report. Sulod dining balay nagtapo kining 7 ka mga taong nagtuhan nga nagamit og ginadiling dugas. Nakuha mga pinakiti sigurang shabu, kwarta og mga paraphernalia. Apil sa nadakpan ang target sa bypass operation nga si Lucris sa Bindan Villa nga piniyalan sa balay. Buang uso dito pikas bayo. Okay. Pero tigamitan ka? Ha? Tigamitan ka, sir? Kami sa gubro, natubugi ka ma. Lakip sa nadakpan usab ang laing unom ka mga tao nga nasulod sa Pinoyanan. Gipadayag sa PDEA nga usa ka drug den ang balay tungod kay makita nga nagpasad ang mga tinfoils sa basurahan o sa sahog mismo. Samtang nausay nakabutang nga karatula. Mandarap sa uban ako. Taga-diri ka? Pula po mo sir. Pula po? Nasa paho. Pero nga naman, tigamitan sa gagduga? Tagsarong iba sir. Nag-unsa naman ka diri? Gamit ani diri. Ang drug den tapada sa Pinoyanan ni Jaguar ang napatay nga drug lord sa Sugbo. Ang operasyon sa PDEA, kabahin silang hingusog nga kampanya patok sa illegal nga dugas. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.